First of all, allow me to express, in behalf of the Commission on Elections, our heartfelt gratitude to the City Mall of Surigao City for extending to us, to the COMELEC, to the people of Surigao City, and to the city of Surigao, the exercise of their corporate social responsibility. That because of it, the people, the voters of Barangay Luna can now vote nga makapahigayon sila o muboto sila nga hamugaway ang ilang lugar nga butuhan. And also, this is part of our chairperson's program that as much as possible, ang voting center mahimo nga conveniente, accessible o haduol sa mga katawhan. Nga dili lamang nga sa ilahang pagbutar magpili sila sa ilang angay nga butahan, kundi usab nga ang ilang pagbutar hamugaway sila. Ug tungod niya nahitabo kini karon. And with this successful event nga atong or activity nga atong gipahigayon karon, kitang tanan mapasalamaton sa mga tao sa City Mall o sa City Government of Surigao sa ilang suporta o dili lamang sa COMELEC kundi usab sa katawhan na mao'y recipient sa pagbutar sa himo kining gihimo nga maong kalihukan. Daghang salamat ug maayong hapon kanatong tanan.